Ang mga mag-uuma og lubi nagikan pa sa munisipalidad sa Braulio e Duhali, New Corella ug Tagum City, Davao del Norte. Sila mga benepisyaryo sa gidala nga Mobile Health Services sa Philippine Coconut Authority kun PCA-11 kagahapon Disyembre 7, 2025 nga gipahigayon sa City Hall Atrium sa Tagum. Kini kabahin sa misyon sa PCA sa pagpatuman sa Coconut Industry Development Plan alang sa panglawas sa mga mag-uuma ug lubi sa probinsya aron mapabiling himsog ug makalahutay sa pang-adlaw-adlaw nga hagit sa kinabuhi, hilabi na kadtong mga mag-uuma nga nagpuyo sa mga hilit nga dapit nga layo ang accessibility sa healthcare services sa gobyerno. Ang mga serbisyong hatod sa MHS gilangkuban sa comprehensive medical consultation, laboratory tests, dental services, x-ray examination, ultrasound ug ECG test. Gipahatagan sab og libreng tambal ang mga benepisyaryo. Usa ka adlaw lamang ang mobile health services ug gatusan ka mga mag-uuma og lubi ang nakabenepisyo niini. Pengalinyo, Newsline Philippines. Stay safe,